Hi mga besh! So karon kinanghuan na pud ko og papayas. So tan-aw na to ni og makakuha ba tanay nga ni atong kuhit. Kay murag paminaw na ko murag di gyud oy kaduhang trial. Murag di gihapon. Kana murag basin og makuha na na. So nagtagbaw ka og kuan na guys besh nagtagbaw ko og kuhit ba kay aron matagak o sus lahi akong gipangita siya po'y natagak. Sus natagak na gyud in town. Good morning, besh. So manguha ta og kamunggay, no. Kamunggay daghan kayo. So manguha ta. Kanilang maabot na to kay di ta kaabot sa uban. Mag-ambak-ambak tawa. Daghan kay siya napaay. So manguha ta. Walang nakita kong naong kay ni-eskwela akong tig-video. So ako na lang ni video sa akong sarili. So di man ta kaabot aning uban oy. Kanilang maabot be. Mahong tag pinakalit dere. Oy, ayaw na. Dari na pagkuspikas. Kay murag daghan dring dapita na. Dugi-dugoy naman yun ni good. Wala siya nakuha. Paning kaon kay anugon kaayo. Pagani sa babaw niya. Di ko kakuha. Dari na lang oy. Kanina lang mga mugbo. Okay na ni siya. Basta kay uy. Kasud ang tadaring dapita. Ay. Naghan pa manggunta kayo di maklara. Na. Saan man di ko kaabot sa uban? No, awa siya. So, dara akong nakuha. Daghan siya. So, manguha na sa taog bago mga besh. Dara ay kana. Kanang mga udlot atong pangwaon. Kana siya So, naman siya daghang udlot. Atong kuhaon. Isa. Kuhaon na to. So, daghan siyang udlot. Ang problema, saan na niron pagkuha nga? Ako ramang gud usa, walay mo video ba? Ato siyang kuhaon. Siglihok-lihok ba kay na? Maimpas taron din he. Ano pa Awa siya Daghan kay siya nasa babaw. Di napod sa ubos. So kanilang nasa ubos atong kuhaon. Nawa. Na siya mga udlot. Atong kuha mga besh. So gamay ra jud atong nakuha kay di na ko kaabot sa uban. So karon kay nagharos na day ko ang nagkamunggay. Kay parang isagol sa atong utan diring dapita. Og sunod na po din na kay si mama na sila ni panit. Awan ninyo, bantay yung mama panit. Ay, go mama. Og pagkahuman kay giwa-hiwa na ng okra. Then og kanang baghong. Giwa-hiwa nagpina 1/4. Then og kana nasang batong. Sas mama si maglingi. Ginama, hiwa na dira. Ay, og kanina po dayong saging. Gipanita na diha sa mga person. Then mo to, na siya tanan. Og ang kamunggay. Batong, bago. So mo na sila tanan ang isagol na taron sa atong 10. Ug pagkahuman kay gilunod na day na siya ang kanang batong kay palatan ko na din ang saging sad. Gilunod na po na dira kay parang malata na sila. Ug nibukal naman so gisunod na sa glunod ang bagong pag-asa. Ug human gimikos-mikos nagpina 1/4 walang gi 1/2 kay murag lisod ang dapita. Then ang paas manok simpered ug ang kamunggard dayon okay ukangard gimikos-mikos lang na dira parang matarong gyud siya okay. Gimikos-mikos dayon ug ang kanang dayon gimikos-mikos na pud siya og balik kay parang sila gyud tanan. Hinay-hinay dira. Gimikos-mikos og pina 1/2 parang maoki ang lasa din magic sarap dito ang gibutang made in magic sarap. Then gimikos-mikos na sa sagdig pina 1/2 porting daghanang mikos-mikos oy. Ikapila kani nga mikos-mikos. Yung pagkahuman na luto na so nanguha na pud ta og sili. Nakanang red color red kay parang halang jud kanon ma. Parang lami sad kay siya kanon. Kay halang-halang gani
ug dugay sad mahurot. Nagklaro gyud hindi ipakaon siguro ba. Og sumaon na sa nawang tadhana dyan. Kung sa nagis kumutan ko na siya asin. Kay parang mawala ang kanang yang murag pait. O nya pagkahuman ako na sa nagbuta sa bornal nga black. Yeah. Nya pagkahuman na so na lang na mantika, ahos, ug kanang sili don gilunod na nako ang kanang kapayas. Kay parang prito. Pan ug pagkahuman gimikos na siya na diha. So mo na siya gimikos ug pinawanhap. Parang malamit makuan gid ang iyang lasa din butan ako nagsuka. For the kuan ang suka sa din asin, din bitsin, siyempre di na to makalimutan ang bitsin. Naunswaday ka. Ug karon naluto na gyud ang atong atsal ug mga unata. Thank you.